Yo, what's up mga katarsa? Dito ulit tayo sa bahay. Yun o. Siyempre, pag dito tayo sa bahay, dalot yun ni Mamang. Tayong kitain. So yun mga kadarnes, ito yun ito lutwen ni Mamang. Bulong tisaluyot. Siyempre, at nakasama na nga. Wow! Siyempre, todo mga kadarnes. Rabong. Lao na dyan rabong. Nakil na nga karni. So, yun mga kadarnes, ito iti lutwen tata ni Mamang Presi. Welcome to Presi's Kitchen. Alright. Siyempre, tatanam lang may mga antibalayen. Agpirito kano pa iti tilapia. Alright. Adumang mga dito yung mga kadardes. Shit. So, yun mga kadardes, oh. Kinil na ni Mamang Presi. Hello. Yan, mama ko yan, men. Kill natin na tato detoy. Carney. Yan. Mga kadardes. So, yun mga kadardes. So, madama natin ni Mamang Jikohan. Sa loyotin. Nakadadulake din. Pakali. Ay, adobo. Adobo ka daw ka sa loyo mga kadardes. So, ay, sige, sen. Diba? Yan. Sa loyo. With rabong. While waiting agbure. Jay. Karni. Nga agbure de jay. Tagpirito di ba mang titilapi. Iyon no. Sus. Asa. Kukulo pa yan. Yun no. While waiting agbure de jay. Karni. So, yun mga kadardes, kumulo na. Yun, no. Nalimlimwagen. Okay, masin eh. Okay, check. Ayan. Ang traditional na buggoong di Ilocano. Yan, no. MM, baka naman, sponsoran nyo ni Mamang. Iyon, no. Buggoong. Yan. Tansya-tansya lang. Yung masin. Tapos mang. Paboreken tayo ka no pa. Isabay tayo episode di na bugwan nga rabong. Alright. So yun mga kadardes sa burbureken na templa kanon na ni Mamang. Next mang. Episode jay Rabongski. Yun no. Maran-braman na akong tisidakon mga kadarnes. Every week to nga day-upload tayo at iloto ni Mamang. Precious Kitchen. Alright. Iyon no. Orayin tayo ito nga nagbureken. Nyamang. Yun. Boom. Okay, si Dadawe do Rabi mga kadarnes. So, sa loyo nga maadobo. Gudulaki di. With aramang and yan tamang bawang. Gado si Dadad Tibalay no ka. So, Precious Kitchen. Every week abangan nyo. So, yun mga kadarkness, episode 30 sa Loyoten. Yun, umugulo na mga kadarkness. So, ay sis, nag-iwasin na po. Sa partner ng Tisili. Yun, episode ni Mamangin. Pang sakto lang. Yan. So, alright. Simbang lang. Alright. Hello, Ton. Alright. Okay, mga anen. Hello, Ton. Jai. Rabong. Pizza.
Saluyot. Alright. Manganin mga ka-darkness. Yun o. Gimasin. Kiwar mambang. Apa yang Ayun nakiwanan? na. Gawin Ay, mo gawin. kami. Ay, so, sapo. Wait. Tilapia. So, yun mga ka-darkness, mga anin, no? Madati pa batyo ni Lolang. Manimpandatay. Kaya ito yun, the best. Rabong with saluyot. And adobo nga saluyot. Wait. Soy na may sili. Mga anin. Yun mga ka-darkness, sumanta yun. Alright, go. 10 pesos rice. Yun o. Tapos, ito yung rabong with saluyot. Yan, kita nyo naman. Tingnan lang. Alright. Jesus. Ano ba si Carnina? Jesus. Oh, good. Yan. Kasi sini na pa. Mga anem. Nakakatawa na mamang ni mamang ni Elmer yung tayong ko. Hi guys. Kain. Mga anem. Ora. Yan. Saluyot with rabong. Masam. Ngemas. Bugong lang yung pan ni mamang ah. One more. Gimana yan? Tilapia na eh. Okay. Ay, kadok pa kanto eh. One more guys. Yun o. Kumain na. Kumain na. Wait lang. Masa mga darkness. Tama, mangkin di sa tilapia tanda pagsimulan na yan. Sorry. Di sa lakan. Ang pudo. No. Tilapia. May soy. Shit. Yun o. Tapos, ito eh. Adobo nga saluyot. By Precious Kitchen. May mamang Precious Kitchen garod latag. Umubing garod, diba? Yun o. Sige, isa na kadarkness tayo ulit. Yun o. Rabong. Ay, rabong. Saluyot yung adobo. Hindi ko iti. Rabong din saluyot na. Alright. Pero pwede ko sabing singin melat na. Another bite. Ito rabong din saluyot. Yun o. One more. Lima. Tapos with adobo nga saluyot. Healthy. Hindi mas makaka-darkness. Doon ang sidad Tibalay. May kagamin ka nga doon. Okay. May na kami nag-guess. Kasi da commission ka ng mamang. Alright. 50-50 ada to. Ta. Video. Maulang na ako na lola. That's it mga ka-darkness. Solman tayo. Thank you kay mamang. Paki-like. Paki-like. Follow and share. Yeah! Diba? May commission sa
Bye mga ka-darkness. Enjoy eating. Bye. Alright.